Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Panlumpa. Naibaw kong ikaw paghihapon ang tinuod kong higala sa unang panahon. Gikan sa high school, hangtod karon Andro. Ug naibaw ko, nga dili ko na mapakyason. Dili ba? Dili ba? Nanumpa ka nga buhaton mo ang tanan alang nako. Isip bayad sa kong pagsumpay sa imong kinabuhi. Dili ba? Dili ko gustong pugson si Jessa sa pagpakasal nako, Andro. Pero di sa mahimo nga dili ko siya maangkon. Mao nga tawatan ko tanyag. Please lang. Ay kabala ka. Takong kwarta nga akong ihatag nimo. Kung mumabdo sa imong anak si Jessa. Alex! Naibaw ko. Nga gibuangan kang naminaw nako karon. Ug ang kunon ko. Nabuang ko ni Jessa. Ug buhaton ko ang tanan na mamahimo na ko siyang asawa. Pero kinahanglan ako ang mamahimo bayani sa unahuna ni Jessa, Andro. Pusa. Kinapa siya og lukosa. Alex! Himuan ka namang rapist? Ingon-ingon. Pero, Alex, dako ka ng krimen. Akon masakpan ka. Andro, naibaw ko nga naa paghihapon ng imong kaptik. Mas maing laki kang shooter o fighter sa itong panahon. Lahi ang gubat, Alex. Lahi ka nang ipabuhat mo na ako. Niyang kwarta. Katungaan na akong ihatag nimo kon mabuhat na nimo akong ipabuhat nimo. Alex, naunsa naman ka? Desperados ko, ma. Mao ka na ako karon, Andro. Dili gugma ka ng gibati mo. Pagpamugos ka na. Paggamit siya mong kwarta o basod siya mong laang usa kay inusinting babae. Dili siya inusinting babae, Andro. Kapasakitan ko niya. Pus angay lang nga pasakitan ko siya. Di siya ganahan ako. Oh, may problema. Importante nga maangkon ko siya. Ay, kabala ka. Naani mo ang pagplanos buhaton mo. Niyang kwarta. Naibaw ko nga wanay lami imong kinabuhi, Andro. Musa, bayri na lang imong utang ako. O gamita ka ng akong kwarta nga makabangon ka. Ay kung sige imong kinabuhi si Inom eh. O sige, magpaabot lang ko sa balita nga gikidnap mo na si Jessa. Niya yung retrato. O iyang address. Naibaw ka na sa imong buhaton. Sige. Kinsa man ni bayana ang gusto niyang biktimahan. Sir. Ang order, sir. Oh, Bino. Hatagi kong Bino. Yes, sir. Ay, ano? Naunsa man ka, oy, hubog naman sad ka. Say dinango dia. Say dinango. Doon na nagkahasros kung nauna karon. Oo. Naunsa man taon ka. Mao pa'y doon na tay problema ni Tiyo ni mo. Nagkinahanglan siyag dugo. Unya, nagsigi ka pag-inom diha. Wa pa tay kabayad sa iyang operasyon. Papiray siya dia. Oh, naikwarta. Gamita na. Uy, kadagan ko din ng imong daang kwarta. Kaya ako nang inuman. Gamitan na para maluwas si kamatayon si Tio Binoy. Ay.
Bals ko. Sobrang din akong inom. Oy, Oh. Andro, Ya, nanawa ka man magpasigas mga suga. di man ka. Dong, salamat kaayo sa imong tabang nga kwarta, Dong. Nakumplito gyud ang kwarta para sa operasyon ni Tiyo nimo. Ha? Naoperahan na si Tiyo Binoy nimo. Og matod pa sa doktor, luwas na siya. Mo ba? Mayo noon tiya. Niya ang sobras kwarta nga imong gipagamit nako. Ana na lang una na nimo. Ha? Magkuha pa ko gagamit ni Tiyo nimo. Kay mo balik ko sa ospital. Og ikaw og manalang duaw niya. Pahuway una kay baho kang bino. Naggamit sa operasyon ni Tio ang kwartang gihatag ni Alex na ko. Tio, kumusta na ka? Di ako kalihog tungod sa kooperasyon. Salamat ka, luwas ka na. Ako ang angay magpasalamat nimo nga bitabang yung ka nga maoperahan ko. Ay, nagunaw na Ay, importante nga luwas ka na. Og, paningkamot nga, dalit ka maayo, Tio. May adlaw diha, nagilay. Uy! Uy, Sir Alex! Ni Anasab ka! Ay, salamat nga ni Anasab ka, Sir. Kuan man god. Ay, naamagod ko'y bayranan, Sir. Oh, wala na problema. Ay, kwarta. Uy! Naa ba si Jessa? Uy, naa, Sir, kaniyot, ha? Day! Day, Jisa! Day! Na si Sir Alex, Day! At tubangan agad rin, Day! Mao ni nakabintaha nako. Kay pabor kay nako ginahan ni Jessa. Bangon, di, ha? Uy! Naa si Sir Alex, naunsa ka ba, ya? Ay, ganit lang ma. Labadang akong o. Palitan na kag tambal. Oh. Ay kabala ka. Sige na, sige na. Bangon na diha. Ayaw haragon ang naong ni mo. Nang! Ako na lang ipalitog tambal ni Jessa. Kinahanglang malubong mo sa dakong utang kapuputo nako, Jessa. Nang ilay. Bangon na diha. Kay nagpalit nagtambal si Sir Alex. Ma, sakit lagi ang akong o. Ay ragog kog ilaragod. Nahibaw ko nga imo na lang ng katarungan. Aron dili ka makaatubang ni Sir Alex. Hindi po magsiki pa man siya palit din, ma. Hindi pa ako man siya nga wako'y gusto niya. Ay, baya. Magustuhan na lagi na ni mo si Sir. Kay buutan baya na siya, Day. Busa, bangon na diha. Respetuhi lang gud na siya atubang gud. Aron malipay sab naggamay. Unsa man ka? Doon na kay uyab, ha? Nga di naman ka mo dawat og bisita? Wa po ko ng uyab-uyab, ma, oy. Gusto pa ko makahuman sa college. Ay, kung si Sir Alex ang imong piliun, Day, pwede na kandi mo eskwela. Hayahay na kay kaday. Dili ko ganahan nga wa ko'y akong trabaho, ma. Kung maminyo ko. Hoy, kung mauyab na nimo si Sir Alex, mahimo kang mukuhag kurso bisan unsang kurso, ha? Sige na, bangon na diha. Dahil mo, binabi. Ay, beer na lang ang naa. O, sige, beer. Kana ba? Aron di daling malata ni mong atay. Ay, kabalaka na ko. Ay, kapag kita concern ka kay, wak kay makuha na ko. Oh, ay, kasakit. Ang sakit mo naman magsalita, oy. Ikaw ba, anong gisapot naman sa kagwapo? Ay, kadit lang di, ay, hala, naoperahan ng day ko nung imong uyo, ano? Luwas na gudi isa sa peligro. Oo, luwas na. Sige, ang beer. Ay, Dali. oo, di ayo. Sige ka diot. Wait a minute, kaping mainit. Usa lang kapotilya. Nang ilay. Uy, Sir Alex, may balik yun ay ka, Sir? Oh, niya nang tamba sa labad sa uni Jessa nang. Patumara din siya, anak.
Oh, ay, sir, ikaw na lay hatag anak niya, sir. Jessa! Jessa, nak! Ma, diyan ako sa kusina. Gawas una go diri day. Ato ba nga ra god re si sir? Og inom na lang ining tambal nga iyang da. Dali. Oh, ma. Maayong adlaw diha, Sir Alex. Nahala, sir. Pagsulti na lang mong duha si Jessa, ha? Day, Jessa, sige. Ikaw na atiman anang Sir Alex, ha? Ma, ay lang ko nagbiya diri. Yabag ka. Nganong di man kunin mo pabiyaon, ha? Unsa? Pakusi ka? Nganong mahadlok man ka na ko, Jessa, nga di man kumamaak. Ay, sige na, sir. Pagchika lang mo diha, sir, ha? Sige, sir. Ikaw na'y bahala ng akong anak, ha? Kay naapa ko'y paliton sa tindahan. Mangita pa sab kong balita sa gawas. Jessa, imnaw na ning tambal. Ayaw na lang, sir. Nawa naman sab ang labad sa kung Okay. Sige. Magsulti na lang ta. Unsa man gyud itong istoryahan, sir? Unsam gyud akong buhaton aron makagusto ka nako, Jessa. Uwa kay buhaton, sir. Kay bisan mag-unsa ka pa, di man gyud ko magkagusto nimo. O, ayaw lang kalain, sir, ha? Ay lang taw nagpautangan si mama og kwarta, sir. Kay di na bagit ko mo bayad, anak. Jessa. Kawas pa. Doon na ako'y uyab, sir. Ug dili ko gusto nga masuko siya kung mahibaw siya nga nanguyab ka nako. Sakit-sakit mo sa kag sinultihan. Giprangkahan ta lang ka, sir. Aron dili ka maklaom nga doon na kay makuha kay kanako. Jessa. Ug makalakaw ka na, sir. Okay. Wa mo gyud ka ko'y makuha nimo. Sige, ikaw ang bahala, Jessa. Pero kung doon na kay problema, ayaw ka ikog sa pagsangpit nako. Ha, Jessa? Sige, Jessa. Ato na lang ko. Maing adlaw na lang nimo. Jessa. Jessa. Katapusan na lang nimong pagpasakit ako. Katapusan na lang. Ako, buang ko. Ha? Buang. Di man ka buang, oy. Naadik na lang ka nang inom. Buang yun ko. Buang na ko. O lami ni kinabuhi ko. Saan Buang. ka diha, oy? Oy, Andro. Kita naman ginangitag paagi ba nga mo lami ang atong kinabuhi. Yes. Tama na ako, lami kay akong kinabuhi. Alag tambag-tambag diya. Ang angkin sa dilain mo tambag nimo, ha? Nga ako ra may nasa imong duol. Buya nimo, no? Ni ansab siya. Ha? Uy, hala, ang nindot mo nag-outong amigo nimo. Hala, oy. Sakay na rin. Magtiwas sa gilom. Oy? Kini mayo. Wa nagagasto ini. Anong gusto mo ka magiginom nako? Ha? Alex? Tungod kay gusto kong buhaton mo na ang pagkidnap ni Jessa sa labing taling panahon. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!